Taka John Wick. So mga choy, mao dito no, nakalimot ako kuha na ni nga napaday tay video nga i-upload dito sa pagadto na mo sa Tubuelan, ang adto demi dito sa Dorhan niya. Kani mo gud sa Facebook gud makita pusil kay iya mo gud tang i-demonetize pero bahala na lang ato lang ni share na lang na ako ninyo. So ngadto mig Dorhan di ay beach resort pero wala mi manguan, wala mi magstay dito og dugay, nagkuan lang mi kanang walk-in kay ang among tuyo dito sa ra gyud kay ang mag paintball naman gud slay paintball dere war zone area nga pwede ta magpusil-pusil diri. So lakaw min tubi. So mo nang iroy. Mo ni ako mga kontra ron, mo ni ang terrorist. So mo ni lang area diha, mo nang diha nga kuan nga diha ta magpusil-pusil sa ilang paintball war zone area. So ila nang gi kuan gi koral ni Mels di kita makalikay ang sige tag hisugot og kuan. Kini mga bisaya puro kuan. So mo din yang lang area no diha ta magkuan. Oh na ako ano sad diha ta